Si Kristo mao ang kamatuoran. Matod pa niya, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Mutuo ba mo nga ang tanang isulti ni Hesus tinuod? May klarong sanong. Mutuo mo nga ang tanan iyang gisulti tinuod? Kana. Matod pa sa atong ebanghelyo, si Hesus miingon siyang mga tinunan, ayaw mo kaguol, ayaw mo kabalaka. Kanusaman mawa ang atong kaguol o ang atong kabalaka, basta mutuo ta sa tanang gisulti ni Hesus nga matuod. Mutuo ganita na, wag tang dayong atong kaguol, wag tang ang atong kabalaka. Pero musupak ganita, portig yung balakaha, portig yung guula, usahay mo resulta pag kasuko. Mana? Nituo ba mo sa resulta sa eleksyon karon? Nya, na-relax na mo. Kana, na. Kay giisip man nato nga ang atong eleksyon mao ang sa to sacred right nga kada boto nga atong himuon, every vote nga atong himuon, sacred decision. Sa ato pa kabubuton sa Ginoo nga mag-eleksyon ta, kabubuton sa Ginoo nga naay mapildi na say mudaog kay lagi nag-exercise ta aning atong sacred right. Tanawa, ang mudawat sa kuan, mudawat sa resulta, wala, relax na. Moingon man gani, ako mudawat ko aning akong resulta, nya mubalik na ko sa akong peaceful life. Ana. Nindot kayo, pero ang wa mudawat, basta lagi magrally gyud. Tungod kay wa nato tuuhi ang kamatuoran. Tanawa ra gud ang imong naong. Inig pa namin nimo mutuo ka nga mao na imong naong. Kinsa dinhi nga inig pa namin mutuo gyud nga kanang iyang naong mao gyud na iyang naong, taas ang kamot. Anya, wa ninyo badlisi inyong kilay. Wa ninyo kolore inyong buhok. Kay imo ganin ang giusab, pasabot wag ka mutuo nga mao na imong naong. Nya imo dayong usbon kay mauna ni ang akong naong. Pero tanawa og naa kay usbon anang imong naong nga wa na mahasubay sa natural, maratol ka. Maratol ka. Tanawa pa color ka sa imong buhok, magpasiplat sa kas imong tupad nga nag-color siyang buhok, maingon sa ka. Maingon ka, mura mag-arang-arang na iyang pagka-color. Ngano ning ako na ingon ani man eh. Magbadlis ka sa imong kilay. Magsige sa kagpasiplat anang namadlis sa kilay. Magtanaw ka, murag maayong pagkabadlis tong iya, ma-insecure ka sa imo. Kaya nga naman, ikaw na may nagbuhat, ana, di naman na iyas Ginoo. Na. Mo na resulta. Mo na ang mahal nga birhen, way ratol. Wa gi ratol. Manganak og pasungan, sada mamabdos nga way bana, okay lang, relax. Manganak lag pasungan kay gi-reject sa mga balay nga ilang gipangtuktok, okay lang. Nilakaw galas 12 gabi, das bata bagong nataw ngadto sa Ehipto, okay lang. Ana. Nagpuyo, porting pobriha, wa gani ka pa eskwela iyang mga anak. Mga anak, o saram dayang anak. Wa ka pa eskwela iyang anak, okay lang. Ana. Biya-biyaan ni Kristo, kay nagsigi nagwali si Kristo, okay lang, relax lang. Di magsigig kabalaka. Uy, ang iyang anak gilansang man sa cross. Ang sa may gibati ni Maria. Relax. Nihilak siya apan relax. Wa gyud magyaw-yaw. Wa gyud masuko. Pasabot, okay lang.
Ana, karon gihimo na gyud Hinoon siyang rayna sa langit ug sa yuta. Naratol. Wow, okay lang. Muna kay rayna man siya sa langit ug sa yuta, nagkagubot man ang atong yuta tungod sa gubat atong First World War, nagpakita dayon siya ni adtong 19 no sa to? Pamo kibaw. 1917. May 13, 1917, nagpakita siya aron mahunong ang gubat. Naratol naman sad ang mga tao kay sige naman silang simba ng mga Diyos-Diyos. Hastang ilang mga anak, ilan namang ipang-offer ngadtos Diyos-Diyos, patio naman nila. Gitudloan sad kinsa gitinuod na Dios aron ma-relax ta. Karon naratol ba ang kalibutan? Siging abortion, siging corruption, siging addiction, siging homosexuality, siging dinumtanay. Mao ni ang karatol karos kalibutan. Gubat na sad. Naay naggubat nga nasod, batok nasod, naasay naggubat diha sa social media. Nagunay pagyugubat ang mga pariha og gituuhan. Di ba? Hastang mga isig ka Katoliko nagunay og gubat diha social media, hasta patingaling isig ka pari nagunay og gubat diha social media dinautay tungod lang kay lain-laing partido nga gisuportahan hangtod karong mga orasa naggubat pa sila. Kaluoy, no? Kaluoy. Kamo wa na mo naggubat ron. Nahaaroy daghan, banag asawa nagsigi paggubat, hasta gani mga anak ngadto iyang isig kaigsuon naggubat pa, og wa man mag-ilog, wa man maggubat parting eleksyon, naggubat parte og katigayunan, mga kabilin, wa magtingganay. Hangtod karon kay nagkinihaay na. Di ba? Usaragay mo tubag ang atong ang atong gidili nga mo tubag, mao na hinoy ni tubag, no? Kamo tutok lang mo nako. Mao na ato ginang bantayan unsaon pag-relax, tuo sa pulong sa Ginoo. Nakaron ang Ginoo nag-ingon, ako patyon, ila kong ilubong, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ko. Nituo ang mga apostoles na sinati nila ang pagkabanhaw. Nagsigi silang sangyaw. Matod pa ni San Pablo, mao kini ang maayong balita nga among gisangyaw nga nabanhaw ang Ginoo. Karon ingon naman sa Kristo, ayaw mong kabalaka kay didtos balay sa akong amahan. Tu ay daghang lugar dito, na daghang mga rooms dito, ako mong andaman. So di na ko ma-imagine unsa ka ning room nga giandam ni Kristo dito sa langit, no? Lingi ay mo tupad. Ingna mutuo kang doon na kay condominium dito, ingna. Mahal kay condominium unit dire di ta kapalit. Pero tuad ay daghan dito, gaandam na si Jesus. Mutuo, nituo imong tupad. Yes, why kuno pangutanay na nituo kani? Ang sa may buhaton ninyo kung nituo mo ana, ay namo pagsigig himog balay dinhi. Ang sa may atong himoon, simbahan. Maghimo tag simbahan, dili balay. Nya sa may inyong buhaton na inyong balay, ipamaligya na. Nya ipalit og slot. Aron matukod ang atong simbahan. Kay ay kabalakat, ana ka dito'y house and lot. Dili to maigo sa linog, dito masunog. 40 pag itong ninduta. 40 yung ninduta. Kay Ginoo ko'y gaanda mato. Anong luya mamugnaong, di man mo mutuo. Basta kanina nagi akong hisgutan, no? Luya kay mo mga naong. Nabitaw ko'y humili atong pagkapit sa Jis, a day after sa election, ni viral. Nga naman, kay naghisgot ko bahin sa kanini ang unit team. Ang gikutlo nga ako kuno partisan.
Wa kutlua ngang akong tumong sa paghisgot ato, ang saban, modelo sa atong pagpakighiusa sa kahiusa sa Ginoo. Mo nang nagpasalamat ko na ay ni-post karon usas mga ni-share ba iyang ibutang comment kanis Father Ubod, kusog kay ni muhisgot og unsaon pag-adtog langit, unsay makapalangit nato, unsay angay buhaton para ta malangit, para ta magkahiusa. Wa gyud mo share sa iya kayong humili nga ingon ani. Tungod lang karon kay naghisgot siya BBM, daghan kayong ni share. Pero maghisgot gani siya og slot para sa kaayuhan kalambuan sa simbahan, wa gyud mo share. Aw ambot lang ka na ba kay gi-share kay wa man ko kadawat. Niya na siya. Kamo, mo share mo aning akong giingon nga pamalit mog slot kay naapay 49,661 ka slots nga wa amahalin. Mo share mo ana. Ani abot na nag-million sa akong share atong akong humili. Kani 4,661 ragod ni. Og i-share ni unya mo palit ng 1 million kapin. Di na ta magsighisgot anang unit team, ping diha. Ay na naghisgot palit mo ani. Gamay ra kayo 49,661. Unya kumpara nimo ng millions nga nag-share karon, i-share ng inyong kwarta dili nang atong linibakay, dinautay. Siging share anang dinautay. I-share ngari sa simbahan. Kay tuay giandam ang Ginoo nga lugar para nato. Tuay bahandi nga giandam ang Ginoo tuas langit. Ang dinhis kalibutan biyaan ra ni nato tanan. Apil na ng mga posisyon diha sa gobyerno o kaha dinhi sa simbahan. Biyaan ra ni nato. Mag-unsa mag-ikay mailek pagka presidente pero padung di ay ka sa impyerno. Mag-unsa mag-ikaw mo'y nailik, isip senador, isip congressman, isip gobernador, mayor o mga konsehal o board members, pero padong di ay tangtanan sa impyerno. Mag-unsa magtaas kaayo tag vote sa atong suportahan nga kandidato, pero taas di ay kaayo tag kutay sa atong mga sala. Di ba? Unsa ra magiilhanan nga malangita, biyai ang tanan sa kalibutan, tukura ang simbahan, isabwag ang maayong balita. Karon daghang ing tao dito sa Kapilinya kay natukod nato ang Kapilinya. Tua si Archbishop Palma karon dito nagpasalamat sa Ginoo ug nag-celebrate sa pista sa mahal nga Birhen Maria. Natukod to nato kay ni viral ang atong pagtinampuhay. Ani atong tukuronong kumbinto ay kita na mo sa atong kumbinto sa perspective. Nindot kaayo. Pero inig-abot pa man og 12,000 sa atong mapalit nga slot. Una pa ta makatukod ani sa akong bana-bana. Kay mo cost man mga 25,000 ka slots ang atong kumbinto. Mga 25,000 ka slots. Moabot gani og tunga-tunga mga 12 kanya pa sa tay mga bayronon dinhi sa atong mga yuta nga na-acquire. Una pataan ni makatukod sa pagkakaroon ang atong halin sa slots 4,339. Pila pay kuwang ni pakpak sa tanan kay dako-dako ang taghalin, pero pila pay kuwang ani naapas mga 12 man. So mga 7,000 kapin pa ang kuwang kung atong ibutang sa 12. Pero gari na to ibutang atong 54 para gyud makumpleto atong mga proyekto, 49,661. Kanindot untang mo viral pod ni sa kasing-kasing natong mga magtotoo. Kalimtan tananang eleksyon kay nahuman na ang atong buhaton to select ang election between heaven and earth. Unsa may imong gi-elect karon? Earth or heaven? Tubag. Sige, kinsay mo elect og heaven? Taas ang kamot.
ay muglakaw nga di kapalit og slot. Oro na siya. Sige, nindog na ta.